Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maayong buntag sa inyo tanan. Mao ni si Dr. Kagapi, Doktor sa Kahanginan na sa live sa takaron kay Wednesday. Ang number sa Doktor sa Kahanginan kay 0991-215-3123. Sabon lang nako, ang number sa Doktor sa Kahanginan is 0991-215-3123. Salamat sa mga naga-text ug sa mga naga-message diri sa Facebook. Bahin sa katong nangutahan ako sa mga topic. So at least naghatag sila og mga gusto nila i-topic. Di na ko mo una-una kung unsa ko gusto i-topic every Wednesday. Kay mo man atong live. Replace lang ta Monday to Friday. So ang topic ang napilian ako karon is potassium. So unsa man ang planetahan ng potassium. So ang lawas nato na sila mga basic na kinahanglan, mga basic ang pinakamubo na minerals ug vitamins na ginayon nato para makasabot ang uban. Kung dili kasabot og minerals, vitamins. So mura na sila kanang kung paano nato ang pinaka mubo ginakailangan nun sa tao or katong pinaka basic, pinaka simple, na dito ang katong ginayon nato na asin or sodium na ginayon sa English, asin. Mo na tong potassium, kailangan po na sa tong lawas o katong mga phosphates or katong mga magnesium, ato silang kailangan. So, basay nga na, sa sugod ta, itong pinakasimple gyud potassium. So, unsa day ng potassium? Mao na siya ang katong kailangan nun sa atong lawas na siya ang tig-control sa ato ang pinaka nato katong asin, katong sodium. Silang duha, partner gina silang duha. Kung taas ang sodium, mubo ginang potassium. Okay, so baliktad sila ba? Baliktad sila. So unsa day na siya? Para asa day na siya? Namangoy atong lawas na kinahanglan na siya tubig sa sulod sa ato ang cells or sa atong ginayon nato na pinakagamay na itanaw sa microscope nato siya basic na part sa atong lawas, cell ang tawag na niya. Tapos kailangan na siya og tubig sa sulod. So para masulod ang tubig dito na mo ang potassium ug ang sodium. So dili na mo dive sa pinaka educational kayo na Gusto lang nako masabtan ninyo na mao to sila ang duha ka minerals ato na kailangan nato. Elements na kailangan nato sa lawas, sodium ug potassium. So, ang dako kay example ang atong kasing-kasing, atong heart. Kana atong heart, para siya mag-pump og tarong. Kailangan na siya og potassium sa lawas. Okay? So, dagan pa, napa na siya ang potassium, kailangan po na sa atong mga kidneys para siya mo function og tarong. Kailangan po siya sa tuwang tinai para ma-absorb nato mga pagkaon o tarong. Kailangan po nato na sa atong mga muscle or katong sa atong mga sa tawag ganing muscle sa Bisaya. Kani ato ang unod. Kailangan po nato na. So, good morning day sa inyo tanan diya. Nakalimot ko. Kay Sir Ding Dukot, ganina na diri. Sir Dennis Lasso, Station Manager Roy Johnson, og sa to ang engineer Ronel Mandresa. So, advertisement lang to. Nag-segue lang to gamay. Anyway, balik ta sa atong topic. Ang na to is kailangan to siya ang potassium sa atong lawas. In other words. So, unsang may tabo kung walay potassium? Ang isa dito, pwede ta ma-stroke. Kung walay potassium, kung hinay kayong potassium sa lawas or gamay kayong potassium sa lawas. Pwede po ta
magsigi og kalibanga kung gamay kayong potassium sa lawas. Pwede pod na basig mo palya atong kasing-kasing. Lahi ng stroke sa sa matake sa kasing-kasing ha. Kaya ang stroke diyan na sa ato ang utok. Mawalaan siya og dugo sa utok. Kung familiar mo naman tayo duha ka dagko kayong ugat diri sa tong liog. Carotids ang tawag na nila. Duha lang ako ingnon pero duha napag na sila upat na sila kabuk, pero ang main gyud niya kana siya ang tighatag og blood sa tuang dugo sa tuang utok. So kung mabara na siya, mao na siya ang ginatawag na stroke. Okay? So kasabot na mo. Kanang potassium ang good. Balik ka sa potassium. Kana siya ang pasulod dito sa mga sodium sa lawas. So kung ano nimo, kailangan gyud siya kaayo. So ngano man ang sa katao mawala ng potassium sa lawas. So daghan na siya. Shout out lang sa ako diri kay Mary Ann Gage Dakibi. Good morning. Kay Azul Rets. Hi, Doc. Good morning. Retchon from Kapatagan, Ligo City. Last time niya giingon. Kay Ma'am Annabel Pellegrino. Hi, Doc. Listening to your live. God bless. Kay Ma'am Candy Kabanban. Good morning. Good morning po sa inyo. So, wala pa kayo niabot diri na sa kuwang pad. Okay, wala pa siguro na type sa kong igsoon sa mga messages sa Facebook. So, balik ta dito sa potassium. Unsaon pag kabalo, ngano mawala ng potassium ang isa katao. Ang pinaka kuan gyud ngano ang tao mawala og potassium kay tungod kalibangaon siya. So kanang uban tao labaw na kanang grabe ang iyang kalibanga, siguro mga makahugaw siya pasintabi lang sa nagkakaon. Makahugaw siya sa mga 3 times a day siguro or more, kung daghan kayo ba. Daghan kayo sa gikalibanga. Mawalan mo potassium na sa lawas kay mao man ang pinaka first gyud mawala sa tinae kung igawas ninyo na tanan. So para mo kuan kailangan ninyo mukaon ng pagkaon na rich in potassium. Pero balik lang sa dito sa So napoy uban tungod sa nagkaon sila kanang hugaw kayo mato silang kalibanga. Pwede pod na sige sila og kanang abuse or sige sila og inom og katong mga Dulcolax para gud kanang dili sila kalibang. Ang tawag na mo is abuse na siya sa katong pampalibang. So tungod atong sisilag buta inom atong mga mugawas po tong potassium sa lawas. So mura siya vicious cycle ba habang nagakulang iyang potassium dili pud nagalihok ang iyang tinae. Mao tong ang uban pag musugod na gani atong mga Dulcolax or katong mga pangkalibang or katong mga pang diet pill, katong mga diet good na tea, di ba? Mag-inom ka na mo, libanga man ka. Kato sila, kadugayan nato, mag-constipation na siya. Kay dili naman mulihok to inyong tinae, kay kulang naman silang potassium. So pag dili na siya dili na siya kakalibang kay constipate na siya, inom na sad mo katong pampalibang, di ba? Dulcolax sad. So balik tuyok lang siya. Mao tong problema sa mga tao na wala kabalo, nag-self-medicate. Unya dili na sila kalibang. Mao na siya ang problema na. Napoy uban kanang naay mga problema sa kidneys. Sa sugod man gud ang problema sa kidneys kay kailangan man niya igawas ang
ipasulod ang sodium sa lawas, ang salt ba, ang asin sa lawas, igawas niya tong potassium. So mo tong kailangan niya igawas sa lawas ang potassium. Mao nang ang uban na baba kay potassium na siya kang bago lang na unsa ang kidneys. Bago lang siya nadaot ba. Nagka-problema sa kidneys ba. So mga na unsa mang kaunon para ma-okay ang imong so ang potassium sa lawas. Ang isa diya is kato mga ginatawag nato na mga beans. Kato mga good? Ginakaon nato na ginapasangin lang nato na arthritis. Maka-arthritis ang beans. Dili ko na sila maka-arthritis good. Kuan lang katong karne maka-arthritis. So napod tayo ginayon na spinach, katong spinach, kung isa mang familiar ana, katong mga kalabasa or squash, taas na sila og potassium. O katong mga ginayon nato na saging, mo to sila. Napoy mga avocados, mga isda, kana sila ang rich in potassium na pagkaon. Mao nang kung tayo lang na medyo pangit ang imong kalibanga ka, katulay yung kaunon. Dili na ka mo, palayo lang ka dito sa mga oily foods para dili ka samot o kalibangaon ba. Pwede ka maglaga lang sa kato yung kaunon para mabalik ang potassium sa inyong lawas. So napayuban ang kanang mga pagkawala sa potassium sa lawas, may balag na nimo kay ang imong mga tiil, imong mga kamot, luya kayo. Murag dili kay siya ka wala say kusog ba. Labaw na katong uban, medyo feel nila na murag lipong-lipong na sila ba. Katong mga to manggod kung gamay ang potassium sa imong lawas, pwede manggod ka mag patulon or seizure ginaingon. So napoy uban na atakihon sa kasing-kasing kung gamay kayo ang imong potassium. So, delikado kay na. Ang katong ginaingon nato na diarrhea, delikado kay na. Kay mo yung diarrhea lang man ni. Pero pag nagsugod na ganig luya na imong lawas, na tayo tigulang na ka or taas na imong edad, pwede naka-atake yun sa kasing-kasing. Okay? So, nadari pangutana sa FB Live. Hi Doc, good morning. Unsay pwede i-vitamins na papagana o kaon ka ng affordable lang from Rechon Laranjo, 30 plus edad, Kapatagan, Digos City. God bless po Doc. So, from Azul Reds, ang pinaka gidana nimo is vitamin B o zinc. Kung nanay vitamins na makita ninyo sa box, vitamin B o zinc, makagana na sila sa imong lawas. Pero kung gusto nimo maka-weight gain yun ka, dito ka sa mga antidepressants, kung makakuha ka to, or antipsychotics, katong mga corticosteroids, delikado na sa lawas, katong mga ginayon na to na antihistamines, katong papawala sa allergy, kato sila makataas magputugana. O katong mga ginayon na oxadrolone or Megestrol. Kato sila mga pangalan na to. Posibilidad yun na dili mo makuha to sa pharmacy kay medyo kuan yun to. Pero kana sila, ibutang na sila sa mga weight gain na products para mo increase ang appetite. Pero ang kuan yun na para sa musaka yung appetite sa lawas kung payat yung ka. Number 1, exercise kina o ang gwapong pag-rest sa imong lawas. Sayo ka matulog, early ka mamata, mutaas mo guna imong appetite ana. Labaw nag kuno nimo exercise. Tapos napoy uban is increase nimong meals, dili kay bugsugon imong sarili, dili. Small frequent feeding. Pasabot na gagmay nim kaon bali imbis na
one time big time ka diri sa imong breakfast, grabe kay habhab. Igagmay nimo siya sa gagmay nimong breakfast, na kay in between breakfast ug lunch, napay lunch, napog kay merienda, ug napog kay dinner. Kato sila musaka gyud na imong weight gain ani. So katong mga to, dili nimo kailangan tambal, basta lang ano lang nimo ang imong sa tawag ani ang imong exercise, imong lawas, tarungon lang nimo musaka na yung appetite nimo. Pero kung payat gyud nimo ang mamagpapa, dako gyud kay posibilidad na dili ka mutaba until dili ka manganak or dili ka mag-reach of certain age like 40 years old pasaka dito na ka manambok. Pero kanang mga 20s ka pa ay nalagahom na manambok ka kung imong mamagpapa payat. Okay, so bisig unsa ni mo kaon na gasto-gasto lang mo ana kanang mga apiton weight gain. Kana sila mo epekto lang na sila kung katong pamilya ninyo medyo nagitabain ba tabain siya. Okay? So dagan-dagan na punta diri mga mga shout out. So Ma'am Neng Torres Sayon, good morning. Ug sa tanan, God bless. Hi Doc, good morning sa tanan, God bless. Kay Romeo Kaputolan. Good morning, gwapo na doktor. O gwapo ta. Pero upaw lang. Watching Matina Crossing. So, Ma'am Edith Bernardo, good morning Doc. Listener po ko sa imong papa dati. So, barik na sa thank you kayo Ma'am Edith sa pag paminaw sa amo. Labaw na ganing nasa mga radyo ng DXUM 819. Kabalo ko ang uban diyan nagalaba habang paminaw or na uban galuto, pamahaw or na mga uban na sila nagatrabaho sila. Pero dagan-dagan na pud ang nawalan ana og mga signal daw sa ilahang mga radyo kay nakoy pasyente gikan to sila Oriental siguro to sa may bukid daw. Tung una na daw sila signal karon wala na daw. Karat-karat na daw signal ambot ngano na ingana na siya. Siguro ni lahi na ang antena sa DXUM. So balik na sa tong topic, potassium, kung kinsa man tong wala naka abot ang kanina or bago lang ni tune in sa to ang potassium kailangan na sa tong lawas. Bali isa na siya dito sa pinaka-important na element sa tong lawas. Kung sa kwan pa, sa Bisaya pa, vitamins ug minerals. Kato sila, English good to, pero basta nga na, kasabot na mo na. Ang kwan na niya, mo siyang basic. Sabay na niya ang asin or ang sodium na ginaingon nato. Katong potassium, kung mawadaan mo ato, ang pinaka number 1 gid ninyo mapansin is mangluya inyong mga unod. Medyo dili na kakaalsa og mga pati ang lawas niyo di niyo maalsa, maglogos magsaka sa hagdanan. Nay uban kalibangaon kay di ba nagkalibanga naman sila atong nagpotassium, nagdiarrhea sila, nawalaan sila potassium. Pagkatuguyan nato kalibangaon bagid sila tarong. Napoy uban numbness ang ilang feeling, ang ilang mga nerves numb siya ba. Dili sila murag paggunit nila dili kayo siya ma-feel ang ilang touch nila, dili nila makayo murag banhud ba. Okay? So napoy uban ang atakihon simba ko palayo, atakihon kasing-kasing or nay uban patulon. So mo to siya ang pinaka-common na signs na pinakasagaran na makita ninyo kung gamay ang potassium sa lawas. Okay, so unta na kasabot mo, sabon lang sa nako ang pagbalik og potassium sa inyong lawas. Kung nagkaon mo gitong mga beans, katong kalabasa, katong mga spinach na ginaingon, isda, pwede po na, o katong mga prutas, mga saging, avocado, mga na. Okay? So, unta nakuha ninyo to, para lang dili na ta mo abot sa panahon na pag niabot mo atong mga
problema, kailangan mo mukaon, daghanon na ninyong pagkaon na to. Kung dili gyud pa-hospital na mo. Okay? Kung nagkatong niabot na mo katong dili na mo ka liho kayo kay grabe kalibanga. Mas gwapo na sa hospital na lang mo adto. Kay kailangan na siya og dextrose. Ito mo i-dextrose. Ito isulod ang potassium sa lawas. So, nadari kay FB Live question. Gikan kay Ruby Villadar Garo, Sir, paano maiwasan ang PCOS? Polycystic Ovarian Syndrome. So, kaning PCOS manggod, hormonal na siya. Pasabutan na, nasa imo ang lawas, diri sa ovary dapit, natay problema dito. So, usually, kana siya, pwede po na nasa kasing-kasing, kay mamo na siya manghatag og signal sa tuwang ovary na mo gawa siya og kanang mga androgens ato. Kato siya, nagka-problema to siya. Para lang to siya maiwasan nimo na mag-uban na gikan sa iyang siya ba, hereditary siya ba, dili siya gikan sa imong parents. So dili gid mo siya malikayan kung ang imong pamilya nasa PCOS. Okay? Pero naay uban, ginaingon nila pero dili man siya proven. Exercise, papayat ka kay kanang PCOS manggod tungod kay ang androgen nimo excess siya ba? Tungod lagi sa hormones, tungod sa nagpalya imong imong ovary, imong kwan ba, imong tigimo og itlog. O ovary mo na siya sa babae. Walay taon ovary ang lalaki kung medyo gusto mo babae na lalaki mo, wala yung tao yung ovary mo, luoy kayo. Mo nang naghahatag pod mo, naga-inject sila o kaning hormones kay kana manggikan sa ovary ang hormones na mo tong gina-inject sa mga Miss Universe. So wala mas smooth ang ilang skin, makinis ba? Kay tungod ba na sa ovary sa babae, mo na silang naikwan. So kana siya dili siya proven. Exercise, diet ka, good rest, mayana, para lang magpalayo mo sa PCOS. Pero ang pinaka-cause yun ng PCOS is ang problema sa nagpalyado imong lawas na dili siya mag-produce, mag-overproduce production sa aning klaseng hormones na mag-kuhan siya og androgen. So, ning androgen, mao na siya mag-convert into progesterone or testosterone, estrogen. Kung wala mo kasabot ay lang ninyo ko na basta naato siya chemical sa lawas na masobra to siya, mao na maghimo og taba-taba. Mao na nang maabot dito ang PCOS. Okay? So mao nang para papakuan sa PCOS is tagaan mo pills. Pasaka tong hormones na kailangan. Kay napalyado man. Pasaka ang hormones na kailangan, pababaon tong hormones na dili kailangan. Okay, so unta kasabot tong nag-text. Nadirita sa mga text messages. Gikan kay 0165. Salamat kay related sa topic imong imong text. Dr. Kagapi Jr., good day. Your program is very informative. Thank you kayo. 0165. More blessings and always with your family. Ate Arlene, retired nurse. Tama si Ma'am Ate Arlene man din. I am asking if this fentanyl-like salompas in common layman's term can relieve knee pain. Can you elaborate? Thank you so much. More blessings. The best fruit to having more potassium is banana. Affordable to everybody. Tama, banana. Kung walay banana na avocado, na ay watermelon, dili man gyud banana lang gyud na siya. Pero tama kayo Ma'am Ate Arlene. Kaning salumpas, nana sila duha ka ang gina-exploit ani mga salumpas, kaning mga ginayon nato na efficacent oil, kanang mga oil, omega painkillers, para mo mention tagdagan kay wala matag sponsor ani. Nana sila duha ka agihanan sa nerve sa atong ugat. Ang katong agihanan dito na nagkabit sa imong muscle o katong nikabit sa imong skin. Nay ugat na duha na kabok.
Unya, isa lang kabuk ang iyahang agyanan. Ang duha, mahimo siyang isa. So kung imagine yung highway, ang duha ka agihanan sa highway, niadto siya sa isa, nahimo siyang isa. Kato siya, pain receptor to siya. Pasabot ana, ma-feel niya ang pain. So unsang ginabuhat sa Efficacent, sa Salompas, sa Omega Painkiller, sunog niya gamay ang imong panit para dili nimo ma-feel ang katong sakit sa muscle. Katong gikan sa muscle na sakit, naman to siya di ba? So isa lang sila ka highway. So kung sa English pag i-override siya or sa Bisaya pag gisapawan siya. Gisapawan niya ang sakit sa panit, gisapawan niya ang sakit sa muscle. Mao na siya ang function niya. Dili gid siya mo penetrate dito sa sulod para mawala ang pain. Dili nga na. Ginasunog niya ang panit. That is why dili siya pwede sa mga bata. Kung butahan ni mo Efficacent ang bata kay nagasakit ang tiyan, sunugon niya tong panit. Unya ang panit sa tigulang o panit sa bata lahi man na. Kay panit kalabaw naman yung mga tigulang, di ba? Mga kita, mga edad na to, panit kalabaw naman eh. Dili ta masunog atong Efficacent. Ma-feel lang nato ang iyahang kainit sa lawas, kainit sa panit. Katong sa bata, on the other hand, kay maselan pa man to yung skin, masunog to siya. That is why, dili na mo gina-recommend na butang ang Efficacent ang bata. So, in answering your question, ma'am, ang Salompas, relieve knee pain. Kung ang knee pain related to muscle or kung sa bone siya mismo ang knee na pain, dili kay siya mawala. Kay wala man kaya na siya nerves ito. Kung related siya dito sa ligaments or tendons or katong sa muscle, pwede pa gamay sa tendons, pero sa muscle ang mawala gyud. Okay? Dili gyud siya katong mga tendons o mga bones, dili kay sa mawala. So kung katuoy mong problem po, Ma'am Ate Arlene, most probably dili siya kay mawala pero malib siya gamay. Sunugon mo ng panit. So sa karon mag-break lang sa ta kay halfway sa itong program pero balik ko mga 5 minutes lang. Tagay lang mga time atong sponsor. Mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan. May muntag balik sa ato ang programa, Doktor sa Kahanginan, Dr. Kagape ni. Ang atong number sa Dr. sa Kahanginan is 0991-215-3123. So, dagan-dagan na po ang atong nag-text diri. Unta, matubag na to ni tanan. Ang schedule namo sa clinic, naman ko sa UM Multitest, Bangoy Street, Ponciano na siya dati. So, before mo mato dito, Monday to Saturday man ko. Monday to Saturday akong schedule sa clinic. Pero 7 a.m. to 12 noon lang. So, before mo mato sa akong sekretary mo, text mo sa iya ang number niya, 0995-221-8007. Sabon ako, ang number sa sekretary ha, 0995-221-8007. So, mo text mo daan, kay parehaning this Thursday na ako'y opera. Basig pag-aton nyo, gikan sa lagyo, ba mo ang uban. Basig mapahiya mo ba? Or masayang na nyo ang pamasahe, lagyo ba kayo mo? So, direta sa mga texters. Ato sa texters. Saan na to? Okay, nawala akong sama lang ako. So, nadari sa FB Live question lang sa ta. Kay Emily Joy Loria. Morning, Doc. Salamat ng gipadayon nimong program sa imong papa. Salamat po sa pagpaminaw ninyo sa kuha. Maski usay, kalawangon na kong utok. Pag sayo guys, buntag. Lisod kayo mo explain. Gikan sa English na scientific pag yun or medical terms. Butangan ako dito sa Bisaya na halos dili ko kasabot. Dili kayo kabalo. Magbisaya na lalom. So, imo na ko to sa ingato. Mo nang usahay, maghang pa ko sa ere ba? Saan ako pag-ingon na ni, labaw na ka ng muscle. Usam ng muscle sa Bisaya.
Di ba? Unod na. So, ang skin, unod pod. Ang taba, unod pod na siya. So, pareha na sila tanan. Ano ko ba? Unsa man yun niya? So, Dok, unsay side effect kung musobra ang potassium? Unsa po lang side effect kung sobrang acid sa lawas, Dok? Salamat sa mga tubag. Joy ug Compostela, Davao de Oro. So, kung wala kay problema sa kidneys, walay problema kung musobra ang imong potassium. Kung sige kagkaon no kanang dietary na potassium, katong ingon nato na banana or katong mga avocado, katong mga pagkaon na kung giingon sa imo, wala siya problema kay igawas lang siya sa imong kidneys. Himoon sa as ihi ba? Dito man siya igawas sa kidney, sa tong ihi. So kung walay problema ang kidneys, walay problema ang taas ang potassium sa imong diet. Pero kung naay problema, dito na manggawas ang katong mga pareha gyapon, naa siya gyapoy seizure, napod siya mosulod og tubig ang imong utok, imong lawas magmanas. Kana siya isa na siya ka ngano nagmanas imong lawas. Kung sobra ang potassium sa imong lawas, mo na siyang epekto niya. Napoy uban ang epekto niya magkalibanga. Okay, so kato siya dili ninyo makitaan kung okay ang inyong kidneys. Pero kung dili okay ang inyong kidneys, dito na ninyo makitaan. Appeal na siya dito sa side effect na nagpalya na inyong mga kidneys mo nang ikuha ninyo yung kidneys, alagain na ninyo. Kay once na gani na daot na siya, maski pa mag-dialysis ka, dili na gid siya pareha og normal. So ayaw patakag inom. Salamat kay Ma'am Emily Joy Loria sa imong pangutana sa related sa tong topic. So, dito sa uban sa atong mga text messages. Gikan diri kay 7682. Dok, good morning. Bali, dugay na niya nag-text. Murag last week pa mo siya. Mungutana ko. Nag-maintain kog Farex vitamins. Dili ba makadaot ang kidney? 70 years old? Please advise. 7682. Dili makadaot ang vitamins. Kana siya, water soluble mo ng halos tanan. Excuse me. Mawala lang na sila sa ihi ninyo. Kung dagan-dagan po ninyong gipang-inom na vitamins, sayang-sayang nagkakwarta, kung okay lang inyo ang kidneys, ginagawas na tanan sa imong ihi or sa imong hugaw. So, ayaw lang mo inom og daghan kay sayang inyong kwarta, unya gawas lang gyapon ng kwarta ninyo sa ihi or saka dili man na siya ma-absorb. Kung healthy inyong pagkaon, healthy inyong lawas, diyan ninyo kailag vitamins. Kasabot mo? Ikato siya, ginakuha ninyo sa pagkaon mismo. Makatapat yung daily potassium allowance na to, ang sa lalaki, 3,600 na usually. Ang sa babae, mga 2,700, mga 2,800, mga ingana. So, milligrams na siya. So, kung katong nag-calculate sa balay, kay siyempre, health conscious daw, kailangan na itong 3,600 for lalaki, milligrams, 2,800 para sa babae, 4 milligrams para sa milligrams. Okay? So, medyo nangalawan akong utok manang medyo lisod pa ko utok diri. So, napo diri sa 0180. Good morning, Doc. 52-year-old male, taga Digos. Okay ra ba sige inom og Kremil S kay akong tiyan magbutod permi ug dili ko katulog kung di ko kainom og Kremil S. Salamat, Doc. Pag-ingana gani 0180, dako kayong posibilidad na dili na siya ulcer. Pwede na siya GERD, number 1. Mao na siya ang katong imuang ang unod, ang muscle sa inyong tungol, lusngag na siya. Kay sige kagkaon tong una na busog perminti, busogon mo perminti, puno perminti ang tiyan. Medyo naglusngag siya, number 1. Pwede po siya na naa kay bato sa abdo. Kanang mangingana gani na dili ka katulog sa gabi, kung dili ka makuan, delikado na pud na kay dako pud kay posibilidad na naay kay ulcer dito, unya ang ulcer kadako sa piso. So, kung ingana gani
mas maayo na magpatanaw mo sa doktor kanang pwede mo gastro, mo diretso mo gastroenterologist, pero kung wala may gastro dito mo sa family medicine. Digos, kisa mang digos na kailan ako family medicine. Kato sila, mato mo dito sa ila kay assessment na nila, i-assess nila kung taas ba gyud ang imong H. pylori. Unsa man ang H. pylori? Mao na siya ang kagaw na makabuhat og ulcer. Naay kagaw ang ulcer. H. pylori ang tawag sa iya. H ang iyang first name, pylori ang iyang apelyido. So Helicobacter ang iyang first name. Kung kisa mang interested sa science, now you know, di ba? At Kim Atienza. Okay, so 2356, Dok, manguntahan ako unsang delikado di ay nang magkasakit og fungal infection sa lungs. Kay namatay man siya after 2 months na diagnose. Salamat. Kanang fungal infection sa lungs, kung dili man ko bearer o bad news, the only way na mabot og fungal infection sa lungs is kung ang immune system baba kayo siya. Kay kana siya opportunistic kon man na sila infection. Pasabta na kung luya ang isa ka tao unya dili gwapo ang iyang immune system, dito siya maapektuhan sa fungal infection. Kay kung dili siya naisakit, dili siya maigwa tong fungal infection unless katong ginayon nato na exposed siya sa iyang trabaho sa fungal like aspergillus. Katong mga nga to na fungus, nagtrabaho siya dito sa mga balay na murag dugay na kayo, old na balay na basa permente niya, daghan kig fungus, pwede to siya na magka-fungal infection. Pero dili to siya mamatay ato. Pwede pa to siya madala og tambal. Pero kung gingon nimo na 2 months lang namatay dayon sa fungal infection, simba ko lang, wala ko na ingon na mao ni imong amigo or imong family na imong relatives na say sakit na baba kay ang iyang immune system. Unsa man ang isa dito? Ang isa dito kung batan-on pa is AIDS or HIV. Kana siya ang pinaka-common na kamatian sa fungal infection sa mga teenagers. AIDS na siya. Okay? So, wala ko naingon na mo to imo ang relative o atong or kaila or 2356. Wala ko naingon na mo na siya. Pero ang pinaka-common dito na pinaka-kasagaran na mamatayan ang fungal infection niya batan-on pa is AIDS. AIDS na siya or HIV na ginaingon nato na virus. Okay? So, ikan diri kay 8618. Good morning, Doc. Unsay tambal sa hubag sa tiil? Na, kadaghan ang sanhi ng hubag sa tiil. Kung ang imuhang tiil is arthritis lang, pwede ka mag-inom og katong mga NSAIDs or ginaingon nato na mefenamic acid or katong mga celecoxib, etorocoxib, katong mga dextromethorphan. Pero sila tanan maka-ulcer to ha. So kung ikaw kung gusto ka na namang ko'y prevention na ginayon nato na febuxostat or allopurinol i-prevent tong mabot to dito sa imong arthritis. Pero kato siya kailangan siya tanawon sa doktor. Kay kato siya na siya risk for cardiac ang katong febuxostat na daw. Pero sa recent study man god na akong nabasahan, wala na daw tong effect pero gamay pa lang na study siya. So dili pa siya popular ba. So yung tao nagabasa pa ning doktor, mising nahuman ang doktor, mubasa gyapon miya na kay daghan man na siya mga bag-o. Okay? So shoutout lang ta diri sa daghan-daghan diri sa Facebook. Good morning, Doc. Pa-shoutout Mamina Midria, radyo from Libudon, Mati City. Ruby Villadar Garo. Thank you kayo, ma'am. Neng Torres Madelo Sayon. Very informative topic. Thank you. Ma'am Charity Abulok Marilao. Good morning. Ma'am Arlene Bastida Tamarion. Good morning, Doc. Shout out from Tagum City. Listener.
Salamat po, may buntag sa inyo sa mga taga-tagom. Ma'am Conrada Tagalog, Dakyo, good morning. Good morning kayo sa inyo mga avid listeners nato. Ma'am Juvie Soterania, good morning. Kay Chico Historia Harold, morning. Naalam mo diya sa Animal Bite, kamusta mo? Napo diri kay Jok Horolan, kay Ma'am Jok. Pinakagwapa na to nurse diya. Pero walay dili ikwan. Way dapig-dapig sa tanan nurse diya mga gwapa. So siya lang man ang nag-message dire, so siya ang pinakagwapa. Okay? Depende man sa nagstorya good. Okay? So good morning Ma'am Marie Lucero. Maminaw po akong mamang papa. Hi sa inyong mamang papa Marie Lucero. So balik ta sa mga questions. Gikan diri kay Li Xiao. Chinese siguro ka sir, no? Okay, so after laser operation sa bato, sa ureters and kidneys, normal ba many days na makaihig gagmay og balas? Yes, normal na siya. Kay kanang laser operation sa bato sa kidney, buakon na niya ang katong bato. Himo niya gagmay para mugawas dito sa imong agihanan sa imong ihi. Mo itong ginatawag na tubo ang ureter. Mo to siyang agyanan sa ihi. Gamay man na siya buslot. Buakon to siya tanan para himon siyang balas. Santod sa maghinahinay sa gawas. Kay misi unsaon na nimo kuha nakadikit man na dito sa kidneys ninyo ang katong balas. Imagine ninyo niya to mo sa beach. Unya inyong tiil, di ba? Buhok ninyo nabutang balas. Unya kanang pag laser ana dili man nimo wanlawan og tarong dito sulod. So nagya po yung mga balas-balas gamay. Kadugayan na sa sige kabasa na yung mugawas ang balas. Okay lang na siya basta balas lang mugawas dili dugo. Okay, Ma'am Lee or Sir Lee Xiao. Ma'am Boots Somoza, Dok, akong 30 years old, mabalaka kay magkaanam man og kapak ang ulo. Unsa man siya, Dok? So 30 years old na lalaki or babae? Kung lalaki na siya, ang most common yun ang pinaka-kasagaran ani naa siya fungal infection sa buhok. Pero kung ang 30 years old, unya ang imuang lahi, ma'am, kay naay mga upaw sa imong lahi, kay babae man ni sex link. Sa putana, ang babae sa pamilya ang mupasa atong pagkaupaw. So parehas akong mama, Chinese man akong mama, unya ang iyang relatives, iyang papa, kay pure Chinese man to, upaw man, siya ang nipasa sa kuha o pagkaupaw. Pero kung ang nagalaga sa buhok na paspas kayo, pwede na siya na fungal infection. Pero kung sa babae na siya, pwede seborrheic dermatitis, derma mo atomog derma. Para lang tanaawon kung basig na lang siya ay tungkol sa stress related. Taas lang ang stress ba? Nagka-seborrheic dermatitis, mao na siya ang reaction sa lawas na magdaghan ng oil, mag-production sa oil, mo to siyang mag-infeksyon. Napoy uban na ginayon nato na kung tama man akong is ginakaon niya ang iyang sariling buhok, kinahinay ba? Pansinin lang siya, labaw na kung mahilig siya mo sa iyang buhok, siya gunit sa iyang buhok ba? Nakalimot ko sa pangalan, pero mao na siya ang problema na niya kay naa siya depression. Pwede na. Okay, so mambot sumosa, bantayin na inyong anak. Pero kung dili ka sure kung unsa to siya ang sakit, kay mao tong i-mention ako dagan-dagan pod to. Ato na lang mo sa doktor, labaw nag sa derma. Ato mo sa derma. Okay? Nadiri derma sa UML test. Dr. Lacson, Dr. Gibara, duha na sila ka book diri. So, ato lang mo diri sa UML test na apoy derma diri. Okay, so nadiri kay Ma'am Sir Harold si Mayo Pem po daw kay pa-shout out. Para maingnan po sila gwapa. Sa Davao Animal Bite Center na po na sa UM. Kung gusto mo private Davao Animal Bite Center,
Nasa'y bayad siyempre kay private man siya. Pero ang linya mas gamay kaysa sa government. Niya makitaan punta mo kay naman na may doktor dapat na siya ang Animal Bite Center. Kung muadto mo sa Animal Bite Center or kanang mga rabies, niya walay doktor, magduda na mo. Kay dapat na nay doktor nagaman dito. Kay tanan na niya kung kailangan nag-injeksyonan, sa klaseng injection, kailangan mag-antibiotic. Kung muadto mo dito sa health center na walay doktor, magduda na mo ato. Labaw nag-private. Okay, dili pwede na walay doktor ang private na Animal Bite Center. Okay, so good morning. Good morning kay Sir John Padillo. Good morning kay Juby Tupas Soterania watching. Kay Ma'am Leticia Jikain. Good morning, Doc. Pasyente ko ni Doc Ed. 3 times ko niya na-operahan diri sa clinic. Sa clinic. Kay natubuhan man akong anting-anting sa dughan. Mayo kay gipadayon nimo ning iyang programa sa radyo. Happy listening here in Turil. Good morning kay Ma'am. Thank you kayo sa inyong pagpaminaw. Sa mga yaw-yaw na ako na usahay, wa na nagkadinamao. So, Ma'am Phoebe Gomez, regular listener nato ni pati sa YouTube pod. Nag-listen pod siya. Nang Lily, na po si Nang Lily. Good morning. Kay Ma'am Ding. Watching from Panabo City. Panabo na day mo nang. Iabot na day mo diya. Layo na kayo. Akong auntie from Dallas, Texas. Napo day ko'y Dallas, Texas listener. Kuya, okay. Nana ko'y international. Good morning kayo, auntie. Thank you for listening. Ma'am Agna Valencia Lampli, si Tita. Good morning. Watching from Davao. Davao na day mo. Ma'am Lampli. Kay Dung Tuling. Maying morning, Doki Idol, watching from Compostela, Davao de Oro. Good morning sa mga taga Compostela, kay Dung Tuling, Davao de Oro. Mayan Gaki Dakibig, maminaw ko sa radyo, magtanaw ko sa FB Live. Good morning po kay Ma'am Mayan, kay Ma'am Leia Peñarubia. Imba Buena, good morning from Tagum City. So, ato ta dito sa mga text messages. Ikan kay 5994. Good morning, Doc. Makita ba ang 2D Echo kung naisakit sa heart ang tao? Lalaki, Tagum 56. Sir, ang 5994. Yes, makita ang 2D Echo. Kaya ang 2D Echo, tanaw na niya ang imuhang ugat sa kasing-kasing. Naman ay ugat ang kasing-kasing. Kaya pareham na sila sa imong muscle, sa imong unod, na kailangan po na siya dugo. Kana maugatan na, pwede na siya mabara. So, dito na siya makitaan kung gwapo ba ang iyang pagsulod sa dugo. Kaya kung wala na, dito na itong ginayon na ito na bypass. Pwede po, ning ito the echo, tanawan po niya ang imong mga valves, katong mga door na mag-open o close sa sulod sa imong kasing-kasing. Kung nagpalya ba to, naiabri gamay, makagawas ang dugo, naman ay valves, mura man na siya kotse, na ay cylinder ang giningon. Mga valves lagi. Kato siya, pag mubuto ang gasolina, di ba? Pag mubuto ang gasolina, mo liyok ang valves. Yan nagyapon ang heart, baliktad lang. Pag pump sa heart o katong muragyang sa dugo, mo sulod tong kuan mo, obre tong mga doors dito. So, nga nagyapon. So, gikan niri kay 5994 gyapon. Kung sa sintomas kung naihubak ang tao, ang pinaka-common dito na is pag kuan mo magluyak ka, tingala ka nakaihubak, magluyak ka, unya ang imong pagkaubo dili siya mawala, dry cough siya. Unya ang imong tingog-tingog, mo na siya pinaka-kuan na kay magtingog na siya, mo na siya kanang nana say boses ang imong asthma. Kato siya, grabe na siya. Kasi nga na gani, kailangan yung inhaler o katong mga ginayon na to na nebulizer. So, medyo sunod-sunod po ninyong text ni mo 5994 So, 5994 gyapon. Dok, sakit akong kinataw, human og pangihi. Daghan naman yung sakit sir, na kay kasing-kasing, na po'y lungs, kay asthma, unya kinataw na pod karon. Normal naman ang ihi unsa ni, salamat. Miski normal ang
kadaganan sa ihi kung sakit ang kinatao natay ginayon na UTI gyapon na siya, urinary tract infection. Pa-check na lang yung urinalysis nimo kay pwede lang na siya na nasamad to nimo ang kinatao. Urinary tract mangyapon na siya, UTI man na siya, mo nang UTI kay ang tawag ana niya urinary tract infection mo, for short UTI. Okay? So, nadali kay 2274, good morning Doc. Akong therapist, nagdili na ko sa pag-inom og collagen milk. Why man? Kay napa ko 1 cm bato sa kidney, unsa day positive gain kung mag-take og collagen digos? Collagen milk, bali ano lang, so supplement lang man na siya. Ginayon nila para lang dili lang kayo acidic ang imong ihi para magdili siya maghimo og calcium na oxalate na stones. Murag nag-deposit og stones ito ba? Para gitagaan kag collagen milk para lang daw dili kayo acidic ang imong ihi. Tapos igawas po niyang mga sobrang mga bato ng gagmay. Pero kana may nga na manggod, supplement na sila, dili na sila proven na 100% makatabang. So, unsa ka percentage ang tabang na nila? Nasa sa mga low 1% or less. So, kung dagan-dagan po rin imno na, dagan-dagan po rin mong gasto, ayun na lang po. Okay? 2274 from Digos. Salamat kayo sa pag-text. Murag natubag mo sila ako ni dati. Wala lang siguro na-erase na rin nila Ding o MM. Ako ang mga igso na doktor. Kaya involved man po sila ni mga programahan ni. So, salamat kayo sa inyong mga text and mga shoutout diri sa Facebook Live. Medyo dili na ako sila matubag tanan. Kay hapit na. Ang last question na to diri. Para lang nato mahuman ang uban diri. Dirita sa atong political. So, 0165, thanks Doc. How about this? Fentanyl, which President Duterte used? How much consultation fee? Di na ito maingon sa kay siyempre nata diri sa mas makon yung BAR diri. So, kaning fentanyl, ang spelling ng fentanyl kay FENTYL, TANYL, fentanyl. Ginagamit na siya sa anesthesiologist. Excuse me. Kaya siya, pag i-mild na nimo siya, magnam na imuhang lawas. Pero kung pag sobraan na nimo siya, mawalaan ka consciousness ana niya. Mao na siya ang pampa-knockdown nila o muscle relaxant. Dili kay ko sure sa ilang sa iyang side effects. Pero ang kuan gid ani is pag sobraan nimo, kailangan nimo oxygen na ibutang sa imbaba. Mao na siyang pampatulog nila. Mo baba man ay mo ang dili man mo iwala man niya imo ang natural paghinga. Mawalaan kag imong pagpump sa imong lungs mo nang pag sobraan na nimo mo nang nakabatay kay Michael Jackson, fentanyl. Kay knockdown lagi ka na kayo, gwapo kayong tulog, kay wa man to'y tulog si Michael Jackson. Katoy ang doktor, kay tanga man to, cardiologist, wala niya gibantayan si Michael Jackson na nalumos na to siya, wala na nagpump ang iyang lungs. Mautong namatay si Michael Jackson. Mo nang ang fentanyl, kung gamay lang sa na dosage, makawala siya sa pain. Pain reliever siya. Pag sobra na nimo, knockdown ka na, mo nang ginagamit from anesthesia na pampatulog. Pag mata nimo, wala ka balon, operahan na day ka. So, now you know. Ngano ginagamit na niya sa, basig na siya pain sa lawas. With doctor's advice, mo na siya ang ginagamit para na siya sa ingana. Okay, so maka-addict na siya. Mo nang ginabantayan po siya sa doktor. Pero wala na, I'm sure really na mao ang uses ni President Duterte. Mo na siyang ginagamit niya basig pain reliever na niya. So, nahuman na itong programa. Salamat kayo sa pagpaminaw. Next Wednesday na punta. Mag-live na punta.
Tubago lang ako ni uban na mga dagan kay mga text, mga questions nato diri ay kabalaka kay matubag na ko ni next Wednesday. Mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.